namit ang singkamas dyan sa may Gisyan ha. Kaya ano yung magkapit. Ara sa ano tanan niya nang? Anjay? Agi na sa usaw na dya? Dya yung kiniyadar ta na dya. Tatlo ni ka putos kaan ko. Sino nga ito ng aran mo tay? Ubing, si Manoy Ubing sa Miliano, tapos imo ko ni Manay, sino? Ti magbukto ka mon Manay? Magbukto. Gali ka. Kaya mo dyan pangabuyan dyan sa may Gisyan namin. Ang singkamas. Ay mga antikin nyo, kung makaapit ka mo dyan, dyan ka mo bakal ka singkamas. Namit. Ano tayo? Pwede nang namin tayo naugasan kung ano. Nga patiniran mo gali. Dead. Pero kung kadya mo lang nga kanan, ugasan mo. Okay pa. Ay, gali ikaw? Pag gusto mo, may ilang pala kayo. Di pero karay may langgaw ka kontrana yung ano, langgaw. Ano lang ka na yan, Pag pag-agasan mo. Kuya, ako yun. Pero kon galingan hindi mo pagbatangan kalanggaw, bulong gali sa acid. Kung taas bitin mo. Ate kita nyo ambal may manang ha. Ang ano singkamas bulong sa may acid tapos sa BP mo man. Taas dugo mo. Amo gira benepisyo kasi singkamas bago ko naman ani. Ako tanan nabulong kisa sa acid ang kamote mo nga hilaw, ginakaon ng blaw. Kaya ako taas asin ko bay. Gali ikaw. Murag na kain ko kadaga. Mura pa ko kakain ka doon. Kati ano na abunuan dia ura. Ura ka buno ra. Ti amo miad pa tanaja sa sandiya, sandiya ta na gani. Ano ka spray bay. May spray. May abuno. Turo pa ka bakal yan mga mistrap na mga ginaano na. Mga suki-suki mo nang no. Yes, mga bisyan nga mga istas. May tagampik mo yung bakal dyan. Bakal dyan ra. Imbitable sanda sa aton nga ano diyan nga video diyan nga maapit nimo diyan magbakal mga suki mo. Kung gusto niyo magbakal ka singkamas, sapit lang kamo sa pisto ni Irma sa Miliano. Nasa may pisto kang dali bakal ka mo. All right. Kita mo ra. Yan. Basta akan gina tatlo putos singkawan ko mo. Sa buruso gid man namit. Lagsan ta ka tiraw ka singkamas mo. Address na pa dapat inambal. Ay, ambal tayo, address na tayo. Sa sityo Mag-Ibog, Gisyan, Lawaan ng Tiki. Ang singkamas nga ano dia? Ano? Barligya. Nga singkamas, no? Kumakagi ka mo dia. Sabi ko ba sa dali makakamo sa